A few moments later. Hi guys, masong buntag ni ng tanan. Ang sana ba yung porma? Pastilan. Ngara na yung porma guys, kaya alimuot. Ako na sa kwarto. Kaya hiluan ag electric pan. Kaya grabe ng abuga. May trapuhan. Right. So, pasensya na mo guys, kaya nagkalamukat pa dahil sa mga kwarto. Di pa yung mga pilunan, di ah. Mga pilunan, nag-abot na yung taon. Yung kapamilo. Mga bago mo po ni mga nilabhan. Asa nang gilimpyuhan ring among sabad. Kay na, tuan na taon na lagi. Kay tuan. Para trapuhan si guys. Tani hugasan, baroy may agas. Oh, pastilan ka din mo tubig dari sa Alicia, o gay klaro. So ni klaro ka mong tubig, wa ni agas, hinuko. Mga kasi as dosis gabi na. Wala nang lami atog. Pas. Wala lagi makalimot ng gadto ko regla. Si. Dire ko ron sa guys kanang importante ng lakod sa pag-Gabriel. Isa na ba na gloves? Nalagay pa hugot dari tuo. Okay. Alright. Na. Siya, tugo. Parang makalimutan, mapalis. Uy, ang mga chikiting. Okay. Alright. Na. Ilak, taerong, di mo lupad. Ayan na guys. Wait, ang suwagan. Okay. Tadyak na day. Okay, tadyak na guys. Wala yabog. Pama-arrange na itong mga gamit-gamit. Pama-arrange na yung mga gamit-gamit guys. Kay gamay ra man lagi dari space. Panood pa na karton. Busak pag mga karton karuga sa namang kinuling. Pama-arrange ra ni pohon guys. Tapos pikas bahay. Balhin na may dagto. Palaging taon tayo ikapatulin dagto. Kay wa pay mamisos. Pohon na. Wala na. Lulo ra lagi na guys. Pohon. May pang bahay. May pang kuyanan. Dalahi ra ba dyan ng mga laki mabilin. Dalahi ra ng mga laki mabilin na res bahay guys. Kaya dalahi ra dyan ng nilimpyuhan. Panas ko yung guys. Kaya mo summer class na si Jakaron. Ay. Ano? Pagaw naman. Ulitaw na dyan. Ulitaw na si Kaya pagaw ng tingog. Good morning. Ang neno una. Ha? Katong ilo bunong diyan katong ang neno una. Wala ayo kay duoy. Good morning sa. Na ingo. Isang gidus-dus dari juta kay mura ng mga chocolate hills. Ano bitong basa ta mo suod din sa kuan man buok ang juta. Mura ng mga chocolate hills dari nanggi bundok-bundok ang ipang dus-dus. Ayon ka sa tanawon. Kadamag. Kadisgrasya guys. Huwag din ito panghaan. Ang panangpang kalainan. May isa ko karezo. Isusin ako. Isang ilawom guys. Di natambakan ras ilawom. Kaya delikado. Diyan na mananap. Diyan na ihas mo. Kudo. Napatambakan na rin. Grabe, kadung singat ko guys. Singat na ng porma kay arang kalimuta ka ato. Ako tataod. Dala may tataod mga ito barangay hall kay alas 8 pa man po dagdiingon sa ano patawag nga alas 8 na may patuon para nas katong kuan guys. Des pag kuman betas bagjo katukuno ng mga nakuan sa totally damage. Kuan matong amang bahay das pagbagyo totally damage sa kanang hurot ba sa amang sindan eh. Karon pa ma kuan eh bawal labang pod ug ma-aprobahan ba na. Malampang atus pa pag-Abril. Kana ko pa yung mga pangtilapan. Mga tuon karon. Manglimpyo sa kudari. Kasi ano ba niya nga diha. Dos tarig juta kay nang kuan na no. Buntod na mo nagnanas kabunturan. Nanas chocolate hills.
Nahira ko din yung mga laki mabilin sa bahay. Pag maglimpyo yun ha guys. Di kapag kugipit. Pag kugipit dari skilid. Pas na dyan yung hakin sa kaning ipit mga bilin ya. Kung mo ipit nga na. Kaning kapag Gabriel. Uda na katutunan ni guys. Kasi nanay kabuang. Ha? Na naman lagi ipit na rin. Oh, good. Ha? Imo ko ipit nga rin. Jama-jama ka. Nabari ko ipit nga na. Adi man. Bawa ni mo. Imo siguro ng uyab. Naka-uyab na siguro ni guys. Yung bago ka din. Ka-uyab na tingali ni. Duda ko. Pamagay tayo anak-anak. Ito na lain mo anak. Magkakikhan. Yes no. Bughat ka ni ka na. Tulabo. Lumaka. Kumugod ko ipit nga to. Duda ko guys. Duda na ko. Hindi sa ko guys. Grabe. Ganun sa sigundar. Oh. Ito na Miss Barangay Hall guys. Sasang banas papagabril. Oh, ipasan na naman ron kanina. Diyahang sa manay voters ID Xerox. Kaya mo na gamitin ko no. Sila. Kimi-kimi. Nakits na talaga to guys. Saan naman na Ilia? Dara mas Barangay Hall guys. Dara mas gawas. Kaya rin naghanag tao dito sud. Mas kimiyat na buruyong na. Duwa na gawas saging. Lihat. Nasa ba mong kuan di? Naramis landong kaya orang ini tada to. Si tambay naman dari mataw guys to. Si pwesto kaya orang ini tak ajo. Pagabril. Oh my god. Naghanap tao dari kok sugod. So na sila sa Papa Gabriel guys. Sugod na. Ili darata day. Darata ka init. Nana sunod gab. Darata ka init. So na sila Papa Gabriel guys to. Minaw na sila sa announcement. Kaya mapasa na sila papel ron. Ni. Di ba? Bang lagi na. Gino ko matuwang sa tanan. Di na pa natang motor. Kaiktan sa tanan na Ilia. Pagpudyo lagi. Arang mainitan to silang pwesto. Arang nanghanang mga tao dato sud. Arang initan man dala pa. Kumusud ka. Arang init ha. Sa ada na magbuhat sa init. Pero may inita. Piit manggod ka sa sud ko na. Nanghanang ko ng tao sa sud. Nanghanang sila eh. Nagtao dari nagitapok. Puro ni mga totali. Nada ni. Puro ni totali guys. Bawa lagi ka na sa apod. Oh. Saman. Anhira taday maghuwat si. Dagan magtao sud. Di takasud to piit. Dili ba? Ha? Ajo kay mas light ka. Bakilid. Dara day. Maligid lagi ka. Maligid ka. Pastilan ginoo ko. Hoy, tay lagi ta na. Diba ka maligid ko. Arang initas pistolas Papa Gabriel karena nagtao dito sud. Nagpa-Xerox mig utro guys kay nasa job agkatong ipa-Xerox una. Pastilan color black man magipirma Papa Gabriel, color blue man dai kuno moy kinahanglanon. Mana? Maman tilay ka. Imbis diha to yung mga agi pirmahan naman daang Papa Gabriel, kay black man may isang ipirma, color blue man dai kinahanglanon. Color blue man dai kinahanglanon. Ya, tulo ka papilan kinahanglanon nila guys. Mapasal na. Humana. Nita. Ha? Grabe sa inita ka. So, grabe inita dari Bohol. Mura na kasataran ng arpi. Kuman. Kuman ang insunong? Pasirok sumukutro?
Okay. Tanawa lagi daghay nag nga sajup. Dua ka ID ka. Hay do ka ID. Dua ka ID po ituan. Duha ka sirokan. Ah, sige. Kini tong papel tulo ka po. Oh, to ada to si Babaw. Ricardo. Tus building. Papa, mau na? Nakuwang na pangilaha. Agam kapabaga baril sakto lang to. Sajup man pagkuan guys kay kulor item man, may pirma na blue man ay kinahanglanon. Tanawa lagi. Dapat blue gud pa pa. Mangikuan. So ipasa na karon guys. Benar ba inita dari uy. Siga-siga naglangit na. Siga naglangit. Ano de? A few moments later. Yes, ate guys. Tigsubaybay na mo dia. Kailan sang kimyat? Kimyat si kimyat. Kimyat. Sa ate na. Dali si kimyat ay. Hello. Tigsubaybay si ate. Shout out sa mga auntie, sa mga auntie. Lisa, Bella. Nas Bulacan sila. Sige marugon uwan dito. Baha lagi ka ate. Ginoo ko. Amping yung taon mo diha taga Magagali Bulacan. ka mong lugar kayo taas man. Maghabog. Sa Clarity na habog. Pero katong lugar sa Bulacan, lubog yun. Uy lagi nang Tuguan, bubong. naman ko nag-comment na ni nga ilalagay ko nung lugar sa Bulacan nga kuan na nga kanang Ang ate na hijala rin po dyan. Kakuan makunlas mag-itir. Kama idaan ang ate dia vlogger. Ate. Sorami, bye-bye. Tagpilan po ninyo eh. Napagram. Pila ka po din. Pila ka po. Gubot sa Hi, kuno in taon. Hi, in taon guys. Ganda na dari. Nagkagubot ning taon rin manggingari. Ginoo ko. Tagamig buk. Ay, tinga gadto kong. Tinga kong ate kay. Ka dia. Ngantag bibingka. Kailan mo kung kimyat, kasi kim nagkikiyag man ang lakaw. Ingan mas ate pagkita sa gid hala kay ingkog dakas kimyat. Gamatoy man di. May lagi kimyat. Gamay mang budget eh. Gamay mang budget. Pero yung hatod-hatod na dati, di para nas nangaging aron gati ng gamada, nga aron kazungit ka adus nga tanan. Dang set na Eh, natin. kung man dyan ka ano may dahil mo rin kimyat arang gamada. Anda agto na Kikil, saksak ba sa papa? Lagi kay murag ka tugurog dalagi Saksak ka sa na. cellphone magkuan. Mana guys, upasok ko pag Gabriel ang papel. So, ito na may and madritso na ako na to sila Bibi Dalton. Grabe ganito na rin. Ay. Yes, kuya na. Summer class sila karon. Sa 80 years. Open naman sa bagong kuan. Open ang bagong gate. Muli na mi guys. Humana mi dito sa barangay hall. O pasas papel. Papa Gabriel. Madulo man toghan ito. Kasi ninsagwa to'y mapala. Dali na. Namin pa dito. Ang zigiyata. Napamidag ang plug-plug. Dahil pag-pista. Dahil pag-pista ni guys. Nice Alicia. What day? What day? Ang mga plug-plug. Pag-what sa... Pag-what in taon. Pastilan ginoo ko. Ginoo. Pag-what ako. Pudzog ta. Kaya agpuan. Delikado. Sa wait sa. Ayun na. Dali. Sige, iya pa. Paghinay ha. Paghinay. Laba. Dali na. Dali. Hinay. Careful. Careful, kimyat. Beraan sa kimyat eh. Dali kimyat. Hila naman kalakang. Ta. Dali. Ta. Tana.